Bagong naman nga dalan dito sa Bahian. Inagurahan o gablisingan karong adlaw. Samta mga balita usab palibot sa lalawigan sa Negros Oriental. Legal ang social caravan. Gipaygayon dito sa may barangay Kamudla, sakop sa lungsod sa Bindoy. Mga otoridad na nikamot kini nga makontain ang wildfire nga migo dito sa Canlaon. Samtang mga balita usab gikan sa kauluan, mga headliner. Malacanang na maayag isa sa nga si former ako Bicol Party List Saldico. Nagtingo kini og asylum dito sa France. Pandula sa balita mga higala nga dili basta-basta itugan ang mga personalidad nga mo-apply asylum sa mga nasod diya sa may Europa. Di ba kani mapik news sa kuning kaniyang? Department of Interior Local Government Secretary Jumbi Cremuria nangayog pasaylo. Gumikan sa blunder lambigit ni Saldico. Presidential Task Force amo imbestigar kinis kamatayon sa ginatawag og community journalist sa operation military operation dito sa Tuboso, Negros Occidental. Samtang mga report gikas gawa sa Tudawaton usab gikan sa mga field reporters. Balitang tudo-tudo. Dula lalaki nga nakurentiyan dito sa Malbual, patay. Ang detalye, Isti Patrol numero 14. Con numero 15, Alan Rose City. Yes, Lan! Please come in! Alan Rose City, Bunal! Mismo din salamat sa susunod bulan sa kanon sa kaibigan si Ron Bibis sa tuwa nga panita sa rubutan sa pagpupulot pasay aga magjutuan ni sinalaki human na kusihan diha ayo kini og sa linya sa internet. Nga nasulsi sa buntag niya ito ang City nga Africa sa barangay Tumunay lungsod sa Malbual. Kailan nga nakalasa ang sa kinuwi nga si Dulre Alabang nga nangyari sa Hapitan ang Barinig Cebu. Kung manadawat sa Malbual ang police station na tawag ang kalabutan sa maong tahok nga una sikit hapon sa summer adlaw itigayon ng gilayon o sila o ilang investigasyon sa malapas pamayag ni alias ka kauban o puliyo kilabang at ito gayon nga nag-ayos sa linya sa internet. Nakadungog na lang siya o puso sa Mangroy matod pang sa paghangan pa ni Car nakita niya sa silabang nga gabitay na sa hangganan nga gadget hinungdan nga balisya nga isaka o gitabang ang biktima ginalik ko siya pagdala sa Sadjan District Hospital ilabang sa sakop sa NDRIO apang gideklar pining dead o naray bawal sa atiling posisyon pagkaroon sa Mangwag ang lawas silabang tuana gidala sa giulit kini sa lungsod sa Barinig. Naroon na talaga lang babalita ka ng butay sa mga sikat at pamatan ang amahan sa magugmang circuit sa Biladoris sa Nagkayan sa Palay. Ang naman yung isinikat ng utangatan ng pagparkit ang new itaga-disiplay. Kumplito para sa panimutang Central Highway, Pagalianis, Murgagya City, Kinimulat, Patlala, o Gisar, Ernesto, Villa, Flores. Alam na lang sa balita nga turuturo sa BY Stay 109 na 1 hour. Ito kini ang inyong itulo. Makagat sa lalawigan sa Sumbu Este para mag-15 papaalam Rio City. Report.
nga salamat, Isti Patrol numero 15, Alan Rositi sa mga report. Balitang tudo-tudo. Ala City, 9 nas kabutagon, kining oras sa kini sa D3 Bayo. Ang D3 Bayo, mapalit kini sa Amara Herbal Products na butikang parmasya sa inyong mga lugar. Dunay lalaking nakatubag tulo ka mga kaso na sikop dito sa dakbayan sa Bayawan gumikan sa kalapasan sa akta kon Presidential Decree number 1602, Republic Act number 10591 o Republic Act 9165. Ang dagkana. Ang primero, illegal gambling, illegal possession of loose firearms o illegal drugs. Detalye gala ato naman Isti Patrol numero 8, Jen Gonzalez. Jen, please again. Yes, Jen, Bunal. Yes, dengan salamat ug may buntag sa atong pumano sa Liban ito sa Rumbi Pines ning adlaw nga Miyerkules itsa 29 ning bulan sa Abril tuig 2026. Atong malabong nga balita karong buntaga dinhi atong Abril 27 sa Sitio Bulibuli Barangay Bangan ning Dakbayan usa ka anti-illegal gambling operation ipagay sa mga kapulisan ning atong syudad. Dinisulta kay pasikop sa usa ka suspect nga gila nga mao si Joshua presidente kini sa maong naaso niya dapat base sa nakuha nga pagsusit sa to kapitan ning Dakbayan kini butyag nga maong suspetsado patubangan sa opisyal sa barangay sa maong barang sa lugar nakuha gikan kaniya usa ka set sa barahan na pidad nga padula nga tuig o ganunay pusta nga nakuha ka 245 ka pesos usa ka kalibre nga 38 adunay isa ka buhit nga bala upat ka sachet sa dunay gidugaha nga marijuana ug lain pang 100 pesos nga personal nga kwarta sa maong hirapan ug usa ka sling bag ug ang maong suspetsado ang nakasamtangan na karuan sa kustudiya sa to ang Bayawan na PNP station alang sa dokumentasyon o batubang kini sa paglapas sa Presidential Decree 1602 o illegal gambling Republic Act of 10591 Firearms Law o ang Republic Act 9165 o known as Comprehensive Dangerous Act of 2002. Umar ka itong matugalita karong buntaga alang na lang sa balita nga tudo-tudo sa tuang tag-iyaw na dumala sa Ministro Gamina o sa itong suki nga si kami ng happy birthday kayo sa tuang late Gobernador Ragay Digamo karong adlaw may butang sa itong Bisuman Denise Baliga Digamo Vice Governor sa Tip Dian o dinhi sa dakbayan sa itong Vice Mayor Rosmara Tingin balita sa makat sa Tingin Gonzales Si Jen! Numero 8. Si Jen! President, asa mo mukira gahapon? Ay, ako kanto kay pating layo Ay, doon naman ang apuloy mo ang ilamat na og suba ka taga-hawak. Yes, ani kasalaan moagi dito sa natong suba so wag ko kanto kay ako sakyan. Matulog mo na usay mo humubas ka ng sa apuloy, matulog mo na pero usay ka na kang kalabaw. Ha? Usay kay kagalabaw kayo tapon yung speakers ko dalan. Tayo ka po ba? Munang Oh, gani wala ko kay Wato ba? ako kauban so murag ang nakalusot dito sa Sididin. Layo Nakay ni uban na siya no sa Pamplona nga kuan dinala ni Konsehal sa Baliga naman siya may kuan ng BRD Foundation. I see. Oo. Kaya kini ko kasalaan, bisan ako kakuyog pero among grupo sa una, namut man gud dito kay kini bagani daghan manggong kasya diya ang mga lugar kay kasya ba niya namalit biya puno ang kasya. Ngayon puno ni kasalaan. Yes, pwede gid layo abot ning moagi lagi atong bread na isa pa. Naputog dito ka? So 5 ka barangay diya inagatuan sa gahapon. Oo. Puro bukid. Yes, boss. Wako man dito. Sige, wapo ka mo adto og San Jose. Kay silang Ronlin dito og San Jose. Wala pa ko kalusot. Sige. Sige. Okay na, salamat Jane Gonzalez sa imuhang report. Ang report sa kini sa Dragon Fruit Herbal Capsule o
o Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Ezalin Extract o sa Alcasi ng palis na butika at parmasya sa inyong lugar. May buntag di ay ni Miss Catherine Filia Florisi ang taging timala sa Dragon Fruit Herbal Capsule o Axel Teresa Pharmacy. Daghang salamat. Nakahigog na dito ko kapiron before ko ni Ariel. So, kapit to ang Dragon Fruit Herbal Coffee Mix. Nakaigo juga, pre? Yeah, salamat kayo no kay pagtanong na ko kapit mapul mo suka po sa wax. Ako niya pulot na yun. Pareho kaduha mo inom sila, inom po dire. Sa tuwi sa rin. Alas City katong silas kabuntagon. May buntag di ay ni former city councilor Dick Boy Salma Gonzal, may putag ni mo dia Gonzal Dick Boy. Medyo may barato na to ang gasolina ko, no? Dili po ni bookingon sa mga vlogger, ito ang mga newscasters kauhan. Isa din matagda, no? Kaya booking man sila, kaya mag-parking ni Stuart Flow. Ay, reporter break eh. Atong kadawato ang sunod na police report. Highway Patrol Group sa Negros Oriental kadawat og alarma nga biktima sa carnapping nga taga Pamplona. Atong kutlo na ang detalye, este Patrol numero 5. Hanini, please come in. Yes, Hanini Budal. Yes, tigang salamat ko yaro hindi mo yung buntag sa tungwa sa tingtig paminawan sa balitang tulo-tulo. Didangop sa buhatan sa probinsya Patrol Group ang usa ka biktima nga giingon karnap nga giinitabo niya atong Abril 28, 2025 kagahapon adlaw sa mga alas 8 sa buntag dito sa parking area sa Lorena Boutique Perdices Street, Kanto Loopright, Tacloban sa Dumaguete City, Negros Oriental. Ang biktima giila sa kapulisan nga si Jean Babaye, residente sa barangay Datagon, Pamplona, Negros Oriental. Sumala pa sa maong report nga gikuha gikan sa Provincial Highway Patrol Group Negros Oriental, gipangaluhan ni PMS Aurelio El Budo. Sumala sa bana ang description sa maong motorsiklo nga usap kini kay Yamaha Aerox version 2 o ang modelo niya 2024 o dunay color na tayan o na series number nga PAC 0S SG7810R018342 mat o may engine number na G3P2E-053096 o adunay kini plate number na G924TH. Sumala pa sa atong report nga gikuha sa buhatan sa HPG, giparty kini mga alas 6 ng takna sa gabi ni atong adlaw na Lunes, April 28, 2026. Apan sumala pa sa biktima pagka alas 8 sa buntag kagahapong adlaw nga Martes, April 28, 2026. Nadiskubrihan sa maong driver sa tagiya sa motorsiklo nga si Jean na wala na dito ang iyang motorsiklo. Nasayran pa sa biktima na ang iyadi ang yagi na sa ignition switch. Mauto nga nabiktima na siya sa gitawag nga karnap sa maong lugar. Okay. Ipahibalo sa kapulisan pinaagi sa HPG nga maalarma ang mga lugar sa posibleng gidad-an sa maong wala matino nga kawatan. Anawagan taron ang buhatan sa HPG gipanguluhan ni PMS Aurelio El Budo ang team leader sa HPG NIR Negros Oriental Chapter na pwede mong mupuntak sa ilahang numero 0991-969-2344 o 0981-444-2444. Maokin ang panawagan ni PMS Aurelio Budo, team leader sa HPG o i-report na yun sa pinakaduol na police station. Sa kapal ay haridi, kanay motora, natuyok yun o bilin ang yari sa ignition. Dili yung kanang ikan na pero biktima kaya po, no? Oo. Kaya nabiyaan ng putjud niya ang iyang kuwan. So, syempre kung nakakita ako, magka-100 siya na lamay daan niya biya. Murag ko na siya kana gihatag na niya ang kumpiyansa sa mga ingon-ani nga buhat okay kay kanay dumakiti. Baon ganan bisikleta nga gikuan pa kanang najoy kadadong kay pa kanang ako na ring gabi. Kani kinagano jud ring pagtagas ng HPG. Ang HPG ron kay namot sa kita.
Kanabang napon sila agent nga mo trabaho pud nga yung nga wala ba ibang bit for may man sa dalahi ka picture kay sa personal ng ubang mga post patod pa ni Sir Bodo na ang post sa Facebook manmuha naglaing picture dahil pag-ubat ana ilikuan inikita niyo ana pare-pareha na siya pero ang kinawat ito yung ala biktima ka so kani pasok recover na niya rin, babawi na niya sa tuwang HPG po. Nato rin tutukan ng mga nga, taga-paglunan ba yung ba ang problema ani di, o inutang pa, o balay na noon ba? Maudot kuya, mo na akong problema kay magbayad ka nga wala na nimo ang Di mo motor. motor. Wala na. Nabilin mo gud ko ng yabi. Yung sa lang motor ay sa mong motor may katulong kilis na wala dyan. Wala yabi. Wala yabi. Kuan man karon kini kong kawatan na motor. Upgraded na po yung mga kawatan. Okay? Mag-uniforme na sila o uniforme ba ganing ang mga trabahante sa usa ka namaligyag motorsiklo. Establishment. Mag-uniforme na sila upat or tulo. Kaya na sila ilang pong service, mga pick-up. Nga dili na nila ganuyon ang motor, nasakyan nila ng karga. Kaya kara. Mura na po sila o nag-ilahan yun. O murag ila ba nga ilang embargo. So, muna balantayan kaya na yung mga muna upgrade na. Gawas aning traditional nga pagpangawat og motor sama anang ilang gunobon ang ignition switch dahil ilang short circuit ana. Naway tapatis lang na. Sino kayo? Sito kayo. Or the worst kita mo sa daan kay mabili ng yawi. Sama aning gibalita ron ni 5. Sa akong nabasahan ani sa report sa kapulisan. Nabilin man kuno ang yawi. Oh, pag ginawa yun. Naugmaan pag yun. So, you are enticing kawatan nga mukuha sa motor kaya magyawi. May na ang kuhaan mo lagi sabot ni Colonel Kubo. You are given an opportunity sa mga criminal to commit a crime. Sa mga opportunity na kaya ang yawi na bilin. Sumana siya nga makamping ka. Kaya kining kapsay kalinaw, it is also a shared responsibility matter pa sa police. So kaya, hospital nga, business alert, ito mo nakadlock yun, nabi nagtindig mo tagalin ha? Mabitaw ng ako abitaw. Ako inong bisag kilis na imo ha. Kay, di ko kapandar kay umayawi. O, mandar na siya o ikaw tagiya kayo magsusumpul sa kung sa pa ni maglubag-lubag tingin kumandar. O may yawi, di puti mo shortcut. Kay electronic man. Pero mahak ko las kuan, mga kawatan. Oo, Kaya yung akin mga kawatan, nag-iswil lang po rin. Ay, hindi, nag-iswil lang kuan. oh, damay ko. Oh, makibalo sa last code. Kaya galan daw ko anang code. Ako raman nakibalo ang tindahan o ako raman ang tindahan nakibalo. Parisya, tingnan mo sa break. Sa pag-research. Palihan mo ng simple, motoranit. Kaya bitaw, bikin in months. Bila ko dagan o hindi ko-utilize. Tinahon, Oh, makibalo sa code. O kung na kang ipa-clone, ito nag-clone makibalo na. Ikaw na. Pero nagkakaroon ang tindahan ra o Ikaw. ako may nakibalo sa code. Kung wala ng prayer, tapos tindahan yung mga tao. Ako nagpanguntaran ako og cloning. Ako ipa-clone mo niya na. Ito mangkod, hamon ko ikot. So, yun na niya. Dili na siya makuha, dili na kapamanda. Isa lang yung sapaton. Sa kwarto na siya, kailangan ilak hindi mo. Ilak yun. Eh pag uyo na sunahan, pag usap ana, wala. Nagkukong kang squad na pre, Wala. hindi siya wala. Wala, sige, reminder. Sa mga tagyarong motor, ang style ron, gawas nga ka ng handa ron, ano yun, ang ilang style ron, karga na kailangan sila isakinan. Kaya, automatic o galing computerized na yung imong or digital na yung imong motor, baligyan na nagbisa-bisa rin ako. Kaya halin magbisa-bisahon, ligin, cover, bisa-bisahon na na. Ano na siya, hindi mo lang, ayaw ko tag motor nga, siguro yun, katulong na i-country, katulong na isang yan. Utang? Utang ba na sa EMI kas? Ay, lusante ba rin eh? Negosyante na. Lagyan pa utang click. Ay wala kaya wa ka nang utang og gigilin. Ano yan? Ano ito eh? Pwede ka pa utang og cake. Pwede basta bayad pagkatuwa. Sige, kay bukan ko ni mo unya og cake. Sa kuha na lang. O, doon bulan. Pero ba kay birthday man niya Mayo? Mayo, sige. Pista na sa mua.
Mayokin si Debri. Pero mamista sa pulo kasi niya mga imbitara na. Ano din, mamista ka sa barangay Pulo Puhon, kung niya mga imbitar. Ay, nga nung mabot na tas pulo nga ato, din sa inyo ah. Layo naman ko to. Ay, doon na to. Mag-program pa ba ito rin? Mamahaw ta dito. Ito sa kapitan. Juan ba? Kining, anak kining si Ramil. Kung siya, bahana. Kaya or kapitan Juan ba? Kining... Na ako manunid ana ya. Di ba kining conception? Mayo po na Dili. Dili. Diabetes, akong papa pagka 16 man. Pinato yung conception rin. Kaya kung nakapag-vlog sa tanong tayo conception, pag inyuha. Dili. Ulo. Pag inyuha, kamamino tanong kayo. Okay, sige. O wakatot po nakalat na balita sa 24 oras, may punta po may papaminaw ni Kani Consial Tikboy Salma o ni Kani Vice Mayor Dong Salma. O alam na lang sa programang Balitaan Tudo-Tudo sa DYSP 103.9 and 1 Heart Radio. Kini si patuloy numero 5, Honey Day Reporting. Okay, dagang salamat. Holiday sa imong report. So, yung papa birthday pit sa 15, ma-birthday na dito. Siguro, pagkaroon na siya ang papa mo nag-Isidro, di ba? Or Sidro. Sa Isidro, maningat ka, pistahan ko niya. Nato na 15 pa, sen. Gan Efren kay huwag nga Isidro. At dili, mag-ihunyo man ko. Oh. Juan. Juan. Juan Yu. Juancho. Galyardi. Ay, putang kayo. Parang Joy Galiardi. Ay, salamat din ay ni Maritone Salburo sa Power 91. Libre siya og Habibi Chicken. Pre, katubang naskuan nasa likod gani sa Bulangan. Sa Dumaguete na may balik ka niya. Sa Kalindangan. At baan si The Hardware. Naglibre siya ng chicken nga, Habibi nga chicken. Roasted ba? Tuyok man ako doon, iprito ba na niya. So, laki ba? 99. Laban kayo Maritone Salburo. Ay, lakas. Hindot. Kayo. Kinsa na itong makaubas ni Jan. Tadi mo kilabay mo isa kanan. Kapin 100 hectares nga kakawayan or kalasangan na sunog. Sulod sa danger zone sa Mount Canlaon dito sa City of Canlaon, Province of Negros Oriental. Detalye, Isti Patrol numero 4 Avil Diaz, please come in. Yes, Avil Diaz, Bunal. Yes, daghang salamat Kuya Roy o Kuya Ronly o maayong buntag sa atong mga sukintik paminaw sa Balitang Tudo-Tudo. Na-damage ang kapin 100 ka hektarya sa sulod sa 4 ka kilometro nga permanent danger zone o PDZ sa Mount Canlaon tungod sa sunog sa lasang sumala sa Protected Area Management Office o PAMO ni adtong Lunes. Matud pa ni Department of Environment and Natural Resources Negros Island Region Director Charlie Fabre, kasagaran sa napektuhan mao ang mga sagbot o gagmayng tanom. Base sa report sa PAMO, nagsugod ang sulog ni adtong Abril 19 sa barangay Masulog, La Castillana, Negros Occidental, ug padayon gyapon nga mikatap. Giingon ni Fabre nga nag-coordinate na sila sa Bureau of Fire Protection ug City Disaster Risk Reduction and Management Office sa La Castillana aron matino ang angay pamaagi sa pagpugong sa sunog. Samtang wala pa matino ang tinuod nga hinungdan sa sunog, gila sa mga otoridad nga posibleng dakong kainit sa panahon mao'y nakapainungdan niini. Dugang pa ang padayon nga kaliyukan sa Mount Canlaon mao'y nakakomplikar sa pagsulod sa mga fire suppression team ngadto sa maong lugar. Matod usab ni Canlaon City Information Officers nga mao si Seth Bariga, nga padayon nilang gibantayan ang sitwasyon tungod kay adunay utlanan ng ilang syudad sa La Castillana pinaagi sa barangay Masulog. Giingon ni Bariga nga ang mga residente sa ilang bahin sa barangay Masulog sulod sa PDZ voluntaryon kining mipahawa na pipila na kabulan ang milabay isip paglikay sa peligro. Mao katong matud nga balita karong buntaga, maayong buntag ni Ma'am Laila Flores ug Mr. Villa Flores. Maayong buntag usab ug maayong pagpaminaw ni Council Erlinda Lara nga nabisi karon sa pagpreparar sa pag-angat ni Mayor sa sitio Matubato para sa inauguration, Kuya Roy. Okay, nindot naman itong ilandalan dito. Hamis naman ang giso. Yes, Kuya. So, mo na inagurang ng mayor dito. Oo, Kuya. Dayon, graduation po ato sa mga DA, Kuya Roy. Sa?
Katong Katuning- farm school Kuya? sa DA. Oo. Katong nag-eskwela ka na pa man kanang farm school ba gani? Magtanom og mais, nana. Oo. Oo, yeah. So kana kaning farmer field school. Yes, kuya. So graduation po unya inauguration. Ato ka na. Ato ka. Dili kuya Roy, ay kuya Roy, kinaapod ko rin importanteng lakbon. Sa kasi kung bukatihan sila nakaw siya importante pa kayo. Ato mo po Robinson. Dili kuya daw, noreko. Ka lang eh. Oo, wala po tayo kasakyan. So, pundo sa taskuan. Ano higayon nga makonora kag palit og sakinan bula maka adto na ka dali ra ka maka adto dito og makabalik ngari. Mao lagi kuya Roy, problema ni kuya Roy, ang budget tapod. Nara may dagkan diri ka. Pinmahan na mo sa pinmahan na ako. Nara may sabot-sabot ari. Di ba kailan may kuan pre kini pinmahan no last time sa tuntoy na. Ay May taga tong pwede ra tong ibay kuya Roy ba? Ha? Atong kuan chargeable. Ayaw na kala yung Di ba sinagyo? gas feed kay distansya ba na. Makakuha ka o gani bisa ka ra diri sabot-sabot, maapas ra na nimo dahil magturo ka og drive. Di kaya na nimo, Practice usa kuya Roy before mo palit. Kana imong praktisan ka ng imong motor. Kuha sa kang motor na ka mag-practice. Dayon ka balintong una. Para paano na ka? Okay, so wala na lang sa programang Balitag Tulugan sa 103.9 o 1 Heart Radio. Kini ang inyong Mystic Patroller, numero 4, Avila Diaz, reporting. Okay, nagkasalamat na Okay, nagkasalamat Abil Diaz sa imong report. May buntag na ni Vice Governor si San Prince Diaz. And of course, ni Kapitan Rima dahil sa Barangay 5, may buntag ni mo dia Kapitan. Long time no see. Ato dawaton ang laing report. Dito sa lungsod sa Manhuyod, doon ay nadakpan. Ining pagpamaligya og shabu. Ibaligya ang pulis. Ato dawaton ang report. Ikan sa ato ang kauban. Lukadya sa may Negros Oriental Provincial Police Office o Norpo. Kailakay sa maong report. Kaya nagbutag. Tira! Nasikop sa kapulisan ng usa ka 42 anyos nga lalaki ato sa usa ka malampusong anti-illegal drugs operation nga gipahigayon sa Manhuyod Municipal Police Station Lunes sa gabi, Abril 27 sa sitio Abukay, Barangay San Jose, Luzon sa Manhuyod. Matod sa report, ang operasyon gihimo mga alas 11:22 sa gabi sa Municipal Drug Enforcement Unit ubos sa pagdumala sa officer in charge ni ini ang misangkot sa pagkasikop sa maong suspetsado nga lumulupyo sa Barangay Concepcion, Manhuyod. Na-recover gikan sa suspect ang gibana-bana nga 2 ka gramos sa ginudahang shabu nga adunay valor nga 13,600 pesos base sa standard drug price ni ini. Nakuha usab ang buy bust money mga nagkantidad og 500 pesos ug uban pang drug paraphernalia. Ang mga operasyon gihimo uban sa koordinasyon sa Philippine Drug Enforcement Agency aron masiguro ang pagsunod sa tanang legal nga pamaagi. Gipahibalo na sa kapulisan ang suspect sa iyang mga katungod sumala sa konstitusyon ug karon na sa kustodiya sa kapulisan alang sa hustong disposisyon ug pagsangat og kaso tungod sa paglapas sa Akta Republika 9165 o mas na ila nga Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ug mao kadtong nakalap nato nga balita sa lungsod sa Manhuyod, kini nga balita hatod kanato sa D3 Bio Herbal Capsule, the antiviral and antibacterial specialist. Maayong pagpaminausab ni former Tanhay City Councilor Tikboy Salma ni Mami Lucy, Ma'am Dotlot, kay Charlotte de Surgeon Ray, o ni former Tanhay City Vice Mayor Doniel Salma.
Alang sa programang Balitang Totoro sa DYST 103.9 FM 1 Heart Radio, kini sa Asti Patroller, numero 18, Kael Akay, maayong buntag kanatong tanan. Pagkita salamat kay Lakay sa imuhang report. Alas 7:34 sa Kabutagon. Sa kanyang pagtaon sa ito ang major news sa Higon kay Mintas kay Pasok pa rin sa mga announcement. Good morning, Kuya Roy and Sir Runli. Pa-shout out watching live in Lower Kamanha, Dumaguete City. So, gapon rin na bugas dito, din na ako na bugas din na sa night. Kita ka sa video, kita ka. Di ba? Ikaw lagi di ay. So, Huwag mo na sayo, huwag mo na itong sobra. diri sa ka Juan Makuti. Pero- ning commitment to siya dito, na 50 iya Jaguar gyapon, Jaguar nga Okay, rice. nakita pa niya ang Jaguar nga taxi siya. Oo. Tingnan mo, ato karoon doon, yung klase ang Jaguar, doon ay blue to yellow, pero kanina sa bugas. No. Depende sa variety. Okay, variety, bitaw ka ni Pre, no? Kanang, Ang ganador gapalit ko 350 man ang 5 kilos. oh. So, magdepende sa variety, ang bugas. Jaguar itong laro, doon ay kaklase. Sa Dumaguete na sa ipinta kape, na sa sinta. That's why, no? Pero kadang 48 dili to Jaguar, no? Dili ito na Jaguar. Kung ito, gusto nga lang ito, kining, rice, soft rice. Basta bagas, Oo. basta bagas. Kay ngita ganita itong tag 28, gasa na ron. Oo. So, kung hindi siyempre, kining atong karoon ko, bisa kining programa ay sa kuan, kining DA, murang i-subsidize, no? Region mo, subsidize. Kay importante ning bugas. Kagahapon nagkapalit ko bugas kay paglungag na ako ng Ano lang? Long green soft rice ang kuan nga lang niya. Para na siya, di description niya na. Oo. Pero nindot man bugas. Oh, sana kita pa magod siya kung ihubit mo tong Hmm. Jaguar. So parang mag siya ang Kaya karon kay naglungag man kana sa man. bukas siya. Kaya ko ni slide rice ako ni slide rice para na Ah. para na ikulo ng bugas. Kung may teknik niya. Diri sa ato mga igala, bulong-bulong mo din na kay Pero sa imong ipamunta na pre, wala ikuan ka na ba? Kisa Dumaguete atong balikon sa Dumaguete, mo deliver ang DA Pindustrial Stocks na 50 ka sako to 100 sacks, no? So meaning, og mga 100 sacks, 5 kilo, 5,000 kilos. wala pa ko ka balita na diri kay katong ni comment diya si Juan. Oh, Kuan man kining Jaguar mo to iya ha. Jaguar yung hangingon ko na ito. Ang pasabot na ko is kuan, kining, Kana sa DA. kato siya ng 48 kilos yun. Nga orag wala pa ta na diri. Just to know, din po nagikan nga subsidized local ba or sa province ba. Kaya mo sa province, most likely na ginadiri po sa Tanhay. Kung sa syudad sa Dumaguete ra, magi-subsidize through Department of Agriculture, ilaran mo na dito, no? So, na po 50 nga Jaguar, 2 pesos ra diferensya. Ang gwapo rin po itong Jaguar. Jaguar, oh. Oo. Kay, ang ako kong ipalit gapon, ganador man. Gana gitu, daw na. Ganador dayon, mga lagi. Kaya mo lagi to sa una, sa nanagat pa ko, doon na ba'y wish ba? Nga taga ang kagahom, kung sa may imong himuon. Ang istorya namin sa kong amigos, hindi pa ganing mga wild nga pangunaw na ba? Gumikan sa kapobrihon. Mga andoy naman ta nga, kung ako rin gamanan ka nang di na ko gutumon. Mga wish nga di na ko gutumon. Okay. Karon din ako magpalit og bugas. Diyan pa itong gas. Oo. Sa mga igala ka nang dunay panahon nga kita maginuktok sa atong kapobrihon. Kaniadto na ako tunga-tunga ng laod. Magkapangunahan na ako. Ilabi na walay isda nga kuluhaan. Managata. Pangunahan ako. Tagaan kong gawin sa Ginoo. Wish ba ka ng pangayoon ako. Yan ang Ginoo. Royax. O tagaan ka sa kawis. Unsa may imong pangayoon. Ang ako pangayoon ka dili nagutumon ang mga tao. Di na tumon. Di nagutumon. Kaya ron na mapalit og bugas. Di na mapalit og isda. Di na ba mukaon ba? Oo, naku na. Oo. Di mo tong ako pong kao ba? Di mismo siya. Kung siya kay hitsuras kalibutan no, o wala na gutumon? Oo.
Pula na kayo, pre. Ha? Napula na. Wala na gutomon. Napula na. Sabay, purpose nga galing. Usa mas main purpose ka ng giling maglingamot ang tao Oh. para magkaon ng yun. So mo na mangutan na ta, unsay hulagway sa kalibutan kung ang tao dili na gutomon, sige rang busog. Di na busog. Oh. Hindi lang siya mahimong. Di siya himutang. Unsa gano? Di ba? Wala O kamo diawit tagamog kuan chance sa Ginoo. Wish, unsa man inyong pangayon? Sige. Kaya ko nakuno na ko ani sa una. Tagaan mo, wish. O tagaan ko wish, God. Ang ako wish nga magyatag nako kanang di nako gutomon. Nga ang kalibutan, ang mga tao sa kalibutan dili na gutomon, aron di na mapalit og bugas. Di na managat. Kaya ron makakaon. Sino ang lingkod? O di na mo trabaho. Okay. Apon mo sa may purpose mo. Aron ka pa manikamo. Nakalagot mong gawa, di ba? No. Di na mo trabaho kay aron pa makakaon. Alam mga saging, alam mga lagot mo. Wala na sa atin. Di ba gutomon? Okay. Useless na ng mga saging, apara, kamuti. Wala na. Kanang imong lantawan na mura na nagbato. Hindi na wala kinopre. Hmm? Dali sa akong paraiso. Ubal ka na ako. Oh, Ubal yung ka? mas nindot. Kaya wala na rin. Ako nito. Kaya dito, kung wala ang manoy ka, wala nang kalungkutan. Oh, wala. Wala kagol, wala kasakit. Kanan ulang. Oo. Uban ko sa Ginoo. Sa paraiso. Kuya ko, pala. Di ba ang tabag na? Sige Roy, pero sabog ta. Oo. Ali ka na ako. Ubal sa akong paraiso. Eh, di mo ko sa Ginoo. Wala ko sa Ginoo. Now, na? Ano na yun? Wa na yun! Wala kikibate, wala kay kaluoy, wala kay kalipay. Ani kang kalimutan na, sige tag pangitag kwarta, pag umugas, sige tang galang daw ng karatulaw, nagpila ng kilo. Kinaliyop, kwarta rin ulang. Okay, tao ron. Kaliyop, kwarta ulang. Kay, para na ako mga igala, nagtrabaho ta karon ta makakaon. Kay gutomon man ta. Oh, mo ba na yung purpose anak? Ano tang maningkamot kay tungod sa ato ang kagutom, ano ba? So, ikaw mo yung, ako nagkunan lagi ko na nagat pa ko, tunga-tunga ang naglagiti nga kainit sa lawad. Unya, gabira ka spukot nga wala na tulay. Nya, gagigutom na ka. Tagaan ko gawin mas Ginoo nga akong ipangayon, kanang di na gutomon. Sige rang busog. Huwag mo na yung mga tao sa kalibutan no, sige rang busog kung saka. Ali mo, ubad mo sa Oh. paraiso. Ha? Matur pang Pancho, akong wish nga may membro, akong wish nga mamimbro ang tanan sa purpose. Kahit magpungkura sa balay, mga anak, pa-eskwela sa mga anak, kubra sa ATM, dawat o kayuda. O, kani, gitawag o walang gutom program ni Ang PPM. gutom. Daghan namang naka-benepisyo kita na, walang gutom program. At 2028 na, o kila mo presidente, wala na po. Gawas, ano yung purpose, laon na, no? Paano ginaagahin naman ko na? Sa una, walay purpose. Walang gutom program. Walang tupad. Naatanday ra. Mayog tanday ra, Pancho. Tabi kong magyod. Sama ni Wana. Kamu tinuod ba ng mga igala no? Kay mo lagi ganito kapobriyo no say magkapangunaw ka. Ano? Without committing any illegal, mangunaw na nalaman ka. Sa una gani manudsod ko, inikalsa na ako na tagil makabuk pasayan makuha. So makunaw na ako, bro, inikalsa na ako na ay malita ya puno kwarta. Oo. Ni nga basa na si Roy, hindi man gisulod mag plastic. Ilusyon ba mga igala? No? So, inguna na kay mao lagi sa matag adlaw mangutana man tagpila na marog kilos bugas. Ang atong ga-report si Kapos parang ruling nga 48. So, ito na magkatawag yung ko. Yakin mo pa. Arang-arang na lang kananay 48 na dito sa Lumagiti. Pero dili kinagami yan dili pala. Sige mo Si Quinn talaga no si si Joanny kami to sa post ikaw may kapos na to. Ni kami to siya nga naay sa Jaguar sa tindahan niya 50 ang kilo. So bulungan ni Dres Changi kay mo lagi kita mga pobre mga igala sa payan nato mga dato nga di man na sila magkabalog pagpila ng presyo. Kay na may ilahang mga mayordoma, ila naman ang budgetan di ay 10,000 para rin ni pagkaon every week. Ikaw na dumala dia mayordoma.
Dili na mangutanan ng mga dato pero tagpilang kilos bugas. Dili na. Nakita mga pobre mga sigig tanawan ng karatula diya nagpila na. Okay, ang dato, napalit ko ni kuan ko kaya siya ko mo ni napaliton di Ah. sa palit yung di pare nato 5 kilo. Ay dato. Kita lang pindako na to 5 raman ka kilo. Import pa daw. Wala pa madaog. Ah. May man daw dato eh sa speak up eh. Wala man daw sa motor. Bali no. Muni lahi gud ang kon kini bitaw niya di katawon na to social strata. Kaya to ang hutong sa katilingban. Doon ay mga dato, doon dili kayo tantong dato, doon ay duro dato dato. Ay pa lang Dahil pobre, doon na pag ito nila purist of the poor, pastilan. Na, di na, gitaw na toksus ka ni maganing. Kapatay mo ang members for face na. For face na ka, members for face, wala ito dalaon. Ay man, Kani members for face na, dalaon. kaya lang alam magpapabaya pa. Oh, di ba? Kita lang naligamot, awa yun. Ang labi na, kaya ang babae ka, kinala, mapagwapa dyan ka, Oo. bulan, siging panganak. Kaya mo nagpanganak, dili na makabay pa members for peace. Huwag na ako po sa nalibit, huwag ita-anak mo, papainte ka lang, katuig ang mga anak, pinuha ang Ada anak ko na nagkapambit, ako na nag-ayudan, nabili ka bukalat. Kaya bang, katatuig ka na, bibiro yung mga apil ba? Yung pag-anak, kalak na yun, gusto mo na. Naapod na ba na limitation na ba sa anak? Nagpainte ka, gusto mo na siguro, kaya ko sa kapag planning. May ng gobyerno, di ka na ni mga anak, masige man tani hatag ni mo og ayuda. Oo. Mayroon ba yung taan na pagkadago, may mo na siyang mga leader nga, may pong leader po, otro pong kurakot. Nga, O yung orag kadasiman, o sige katong munisipyo, makatulong balon. lang! Dahil ka, sabi kining, ang galing pa rin yung for face, eh, di sa pag-unsahan, eh, may for face, apil pa rin ato ang single mom ayuda, pre. O kaya pa nakasal? Ano yung for face? Apil ba itong wala na itong program? Dahil Ito na sa gobyerno. Dapat na gobyerno eh. Kinumdum ko, nanagat mi, pre. Birada mi yung pukot, nakalikos mi lawlaw. Birada mi niya, nay dagang makita, linaw magayo, nay dagang mga mananagat, dagang baruto. Hindi ka na, namasol, tungo ba, namugtaw, ana. Tungo sana mong kauban nga tagabayas ni Ingon. Tik, akong anak nito nang nanagat. Magpundo naman ko sa balay. Kay po, kita na kung saan yung dagang kayo nanagat ba? O iya po kuno itong mga anak, hindi ako sa income. Hindi na siya po managat. Tiningo po sana mong kauban. Sige, imo na tanang mga mananagat din ha, pero kada semana sige po kang gaatog prisuan. Kay iyang yes yung mga burukinto po. Doon na kayo nagkakalak lalaki niya, puro po burukinto, sige kang gaatog prisuan, magandang kag kalabaw o baka para ipiyansa. Ay, gusto yun yung kinabuhi. Abinin niyo mga igala. Kanabang, muna yung ginaingo na, kanabang ganing mga panguna ba? Nga usahay magkapanguna kag imposible. Usahay kay magkauna ka o kininiyong wild ba? Sa una gani, na-imbento naman ng telepono. Kinsa may imbento ng telepono? Alexander Bell. No? Kanya, itong akong busaw na doon na may telepono. Kaya yung itong among masilingan, mag-long distance ba? Kaya ito gawas. Yung long distance. At ito si Kuan kay Atos Tampulana, kay iyang anak nanawag. Dalagan ko dito. Ayaw. Yung anak nanawag, gikan sa Amerika. At ito ko siya dito, kaya kanang telepono sa nanihit pa ba? Dili kayo daghan pa. Dito, istura na sila. Di ako, bata pa ko, kung magkaunaw na ako nga, kung sa kano, mabot ang panahon ng dalang telepono, bipito na sa kasaka pwede ng gutawag. Ano lang kay Kwel? Tinabot naman to. Tinabot naman to. Muna po sa mga igala, ilabi na makinom doon mo magprograma po diri. Abot po ang panahon niya, nga inik-eleksyon, kaya na magani ng touchscreen, inik-eleksyon, ang kumilik mga igala o ang gobyerno sa Pilipinas, maging mo nagkanang itong eleksyon, pinagi na sa touch, one touch. Bulan, ma-upgrade yun ta. Bitaw ka na sa una. TV lang to kita nila pinagkani mga American movie pre ka lang mag-istoryahan na mga murag na nagid sa video ka na video call na to ba? Amo na na. Nabot yun. Di ba sa una mag-iyon mata? May butay na ni Kapitan Rimardael sa Barangay 5. Dugay na kumiyon na nakita si Rose Facebook. Si Kapitan Rimardael Facebook rin nakita. Ay, mga good morning idol, Blooming and Kuya Roy. God bless ninyong dua. And God bless po din mo siya. Ako Kapitan. una kumiyon niya, Kapitan o mamaya. Ako rin taong sunod ka, kaya siya man po yung kani, nagkapi na sa mga
iski sa una. Ako konsyal ra sa Siyal. Siyal. Sa bukid, matubang Pancho. Sa bukid, maluya og pangita og tapasiro. Paggahi-gahi pa kay gusto libre og kaon. Tungod kay member man sa purpose o walang gutom program. Kay di na sila ganahan manapas. Oh, lisod man ang tinuod man yang yung Pancho, lisod na ni mangita og tapasiro. Bulan pagkas init nga unang simana sa kabulan may galado na nay upat ka simana. First week muklim ka mo redeem ka dito sa mga walang gutong program. Minumlumi nga usa na ka makibugas. Kag what ko nag 3,000 membro ka. So first week madaan doon na kay gatas, doon na kay itlog, mantika, tanan ug bugas. Sa ato pa konsumo na to nimo. Pagkasunod simana pi out sa tupad. Kaya nagpaidol magagtupad. Di na kay matawag nimo pambayad sa kuryente. Tupad, tubig, panglod. Pagka ikatulog ka simana, memoro magag-propis, muna ba tagog ka? Quarterly, ano? Propis. Di, libre na. Ang usa naman kasi mana ni mo yung pamulay. Ni mo ka dilera sa koron Yang kaya dagang bugas. yang senior may buka quarterly niya po. Ha? Senior. Senior pa. Oh, dito 3 months po. At kanang good for 3 months ni 1,500. O maka sa national 3,000. Ya ikaw og imong asawa, Ya, lalu pino pa juga lokal pa jud pension. dili na ka may member pa sa member ka national, local national. Depende. Basta sa sulwan. Kay ko naman na pumiyuno mo na siya. Di dawat ka, ikaw imong asawa, membro mag-senior, di 6,000. Tawaya. Membro sa syudad, kaya una na senior di ba sa lokal. Kaya mo kinanap na kalusot bisa nga kada bang membro una diri sa nasyonal, pag senior sa masawang, yapi lang lawa po. Ya tawaya niya kay ang gobyerno naman nga krisis maron mga tagbugas tag 25 kilos. Para sa naigo sa krisis ning gamas sa sulina o kining ini. Una to mapurpis, una to hatag to mapurpis. Unaw na magpurpis. Unaw mo ka. Trabaho pagkana. Okay sa may lahi mo trabaho. Wala mo trabaho. Ya, pagkakuan pagka 18 sa imong anak, doon po ibutrilan ang gobyerno nga Wala. katong sa purpis, tagaan din hiyayo ng mga trabaho. Kanirong mga nananong tubo, makalisod ko ang tapasiro. Ayun yung galam. Ayo. Aga maggrupo ni mo bay. Nga naman ta, tuhat ako'y pulong ka hektarya, akong ipatapas kay maabdan niya ko sa way galing. Kapila man itong nila na, kay Portonil man nila ha, karga. Mao na, libre kaon. Ikaw na. O madili mga galawa na manapas man ay, dawat na ako for pace. Matadawan pa ko sa akong motor. Kanay uban po. Muna siya ron. Kana mga ato may igsoon din na, ay, puros na nagmotor, bisig na mulay. Namay, makadaon man kada bulan. Kasi ka na. Makadaon man kada, makabay man kada bulan. O ya, pwede po na ni mo, isang nga dito nga katubang magbangot, gilibre ka mga pitsiso. Bombay. Ito rin mo yung itim. Itong iba ko naman. Bombay. Ulaman ito yung itim. Ulaman ito mga itim. Ako inisipot. Sige, pila po nila. Gusto mo sulod pagka katabang sa panimalay iyang request. Ma'am, naa kay washing machine and dryer. Ma'am, naa kay napoy diok. Ma'am, stay in ko. Na ako'y SSS. Napoy kulang ana. Na amoy internet. Na amoy wifi, ma'am. Na ako'y service, ma'am. Nya, kamal pag sweldo ron ka ng yun kang katabang fansyo. Mahal kayo nagsweldo. Kaya kini pong gobyerno, kinanglan man na kay katabang imo yung pamimbro og SSS. Okay na may gitaw og kasabahay lo. Naman, ako sa minimum. Na sila. Di na siya sa una nga, kanya ko ning helper, tawag gina na po ng kalabitan helper. Kay, sa una, tagon man na og mid, karon dili na tawag og mid. Tagon na sila og kining domestic helper. Caretaker na social na. Ngala na. Sa una, social. Manang. Kailangan ko sa mga... Ya, sana tagon po yung nagsulugoon. Muchacha, para sulay. Sa kinat sila, muchacha. Muchacha. Ya, yung muchacha ka na. Karon dili na sila muchacha tawag ana. Ah. Ballroom dancing na.
Buti nga lang na nalaman, nag-joke ka na nga. Ano ka mo, chacha? Dali, hindi ko yung tiyan. Cancer rin. Kan nakaduga sa awag bunalan. Mula na! Kagsini mo na! Ayun na, standby! 53 minutos suman sa alas 7 standby sa Major News. Balitang tulo-tulo balik niyo man ini. Hi, my name is Elijah. My name is Catherine. We're from Manoyan, and you're listening to One Heart Radio. Swerte ka! Kini ang DYEST 103.9 FM sa Soundstream Broadcasting Corporation. Nagasibya ang ikan sa second floor GFT Building, City of Pao, Magallanes Street, Barangay Guibit at Mayan sa Tanay, Negros Oriental. DYEST 103.9 FM. Basta One Heart Radio, swerte ta! 54 minutos suman ang alas 7 o karon aniya ng uluan sa mga balita. Diri sa syudad sa Tanay, gi-turnover sa gikan sa buotan sa mayor ang mga sakinan alang sa Market Operations Office o alang sa City Engineering Office. Laing lokal nga balita, mga biktima sa teenager gi-exploit sa social media. Kaso, kibaluap na sa National Bureau of Investigation. Matod pa ni Vice Governor Diaz. Cacao Nursery Facility dito sa Malaonay Farmers Livelihood Association gisusi sa taga Department of Agriculture. Laing lokal nga balita, hidden treasure sa lungsod sa San Jose. Giputyan Kapodlawa o ginarong sa mga divers aron sa dagat sa maunga lungsod. Matod pa ni Vice Mayor Inoy Rinasya. Uluan sa mga balita nga nasyonal. Saldico, nagtingong kasaylog dito sa nasod sa France, matod pa sa Malacanang. Senador Escudero, kinahanglan nga kinahanglan lugayon ang solusyon dili lang ang ayuda alang sa mga mag-uuma. Bureau of Internal Revenue mohimo og tax audit ni Vice Presidente Sara Duterte iamba naman Scarpio og sa ilang siyam ka mga kumpanya. Sa sports, Ren Ursain and Lex mag-ilog sa liderato. Katong showbiz balita, Ruben balik sa serye. Italia tangi balik mi man ini. Taas pa ang imo blood sugar at na kay diabetes, mag-DTX 500 ka. DTX 500 at na kini anti-diabetic properties sama sa Sharontin, gagapang upo sa cocoa, Vicine controls blood sugar, polypeptide, kaparehong epekto sa insulin. DTX 500 ay recommend sa mga eksperto. Mabalik sa pinagulgang sa yuga. DTX Coffee Mix. Ako si Noel, usa ka negosyante. Para alerto ka na adlaw, nagakape ako og DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadito ka sa kama. DTX Coffee Mix. Mabalit sa tanang butika tuol sa inyong lugar. Alcasi. Aniya na ang nasulayan o masaligan. Alcasi. Sa mga nag-antos o laing-laing palatian, sa mga gipangkapoy o luya ang lawas, ubo, hilanat, may diferensya ang lagos, adunay asma o anemia, tumar o Alcasi. Alkaline with vitamin C. Magatabang sa kahimsok sa atong pamanit o kabukugan. Maligayan ang atake sa kasing-kasing. Our immune system booster pa yun. Alcasi. Para always healthy. Mag-Alcasi. Alkaline with vitamin C. Alcasi. Mapalit sa tanang mga butika. Pinulumi kanunay nga kung atong lawas na sakto nga vitamin C kanang alkaline nga vitamin C sama sa Alcasi. Garantisado kini luwas kasta ng mga balatian bisan pa sa gikadlukan nga hulga sa pagkuyanap sa makamatay nga kagaw og balatian. Pangantay kagaw kini nga vitamin C. Alcasi alkaline based vitamin C tumar na. Mapalit sa mga butika ug farmasya nga duol sa inyong mga lugar. Diri sa Tanhay St. Teresa Pharmacy. Alcasi alkaline based vitamin C. Let me love you, Carmelita. Dragon
Fruit Plus Herbal Capsule 650 milligrams. Kanunay ka bang gaantos sa mga bacterial o viral infection sa imong lawas? Dragon Fruit Plus Herbal Capsule 650 milligrams. Mga sakit o balatian nga tugay na nimong ginaladala. Dragon Fruit Plus Herbal Capsule 650 milligrams. Sini mo isa ka kailungdan sa pag-ubos sa imong immune system. Don't worry about it. Kaya niya na ang mas ipakusgan o mas ipabarato. Dragon Fruit Plus Herbal Capsule 650 milligrams. Onda kini sa antioxidants o adunay anti-inflammatory property. Puno sab sa dietary fiber. Kompleto sa vitamina o mga minerales. Mupalikon sa lawas o resistensya. Dragon Fruit Plus Herbal Capsule 650 milligrams. Mauna kini ang buwagtang sa dugay na nimong giantos ka mga balatian. Dragon Fruit Plus Herbal Capsule 650 milligrams. Pag 12 pesos lamang, Dragon Fruit Plus Herbal Capsule 650 milligrams. Mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Palit kanunay sa maski pabarato. Palit kanunay sa maski pabarato nga herbal capsule karon sa inyong mga butika. Walay lain Dragon Fruit Plus herbal capsule. Pangantay bukol-bukol kini muhili sa mga sisalawas kung may high blood ka na o diabetes, may sakit sa kasing-kasing. Mao kini pinakamayo nga herbal nga kapsula imnon kada adlaw. Ayaw paglangay adto na sa pinakadul nga butika sa inyong lugar. Dragon Fruit Plus epektibo, barato, garantisado palit na kamo. Diri sa San Teresa Pharmacy, Dragon Fruit Plus 650 mg, 12 pesos ra ang kada kapsula. Excuse me, can I have your attention please for one more time? Mga penata! Mga penata! Andi na ang kape na magkaayo sa lawas. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin. A combination mix with high unique antioxidants, coffee bean extract, Arabica coffee, dragon fruit, moringa o malunggay, ginseng, young barley, turmeric o luyang dilaw, guyabano, mangosteen extract, insulin plant extract, stevia plant natural sweetener, and dairy creamer. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin. Sa mga gibawalan na ginoo kape, makainom na yun mo. Ay, kalame sa kape oy. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix yan. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin. Mga penata! Mga penata! Ang Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin. Mapalit na sa tanang butika o parmasya sa inyong mga lugar. Nagatilaw ka na ba sa lamihan humotong herbal pagayod ng kafe? Aniyan na, gipailayilang pinakabago ng herbal coffee. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Plant. Sa doon na high blood, diabetes, arthritis, at taas o kolesterol, dili makatulog tilawin na. Bisinyo kini nga mo ayo sa sakit o balatian. Dragon Fruit Herbal Coffee, adunay 12 ka mga herbal ingredients. Kini nga kape, tambal ni Dragon Fruit Herbal Coffee. Mapalit sa mga butika o pharmacy sa inyong mga lugar. Dili sa San Teresa Pharmacy. Was told repeatedly. Dragon Fruit Gold! Ipak Puskan! Dragon Fruit Gold! Ubaybay ang mga sagol gikan sa natural na mga sangkap na busog na ang Dragon Fruit Gold! 12 in 1 capsule. Dragon Fruit Extract Powder, Ashwagandha, Barley, Malunggay, Insulin, Mangosteen, Turmeric, Coca-Cola, Garlic, Beetroot Extract Powder, Gabon Extract Powder. Dragon Fruit Gold! Makatabang sa may daghang balatian. Dragon Fruit Gold! Dilit na lim kung aduna ka ihambin nga mga balatian. Ayaw pagpasagad para malikayan ang mga klasik-klasik sakit para insakto ang imong proteksyon. Pagtumar kanunay sa Dragon Fruit Gold! Dragon Fruit Gold! Pure energy. Aniyan ang pinakabago, pinaka-epektibo ang Dragon Fruit Gold 700 mg 12 in 1 capsule. Pambatok sa stress sa bagubag, makatabang mag-control sa blood sugar level ug bad cholesterol. Makaayo sa atay, muamping sa kasing-kasing, makabawas sa timbang o mupayo sa nagkadayang sakit. Ang pag-inadlaw nga pag-inom sa Dragon Fruit Gold 700 mg 12 in 1 capsule, makahatag og kahupay sa stress ug anxiety, especially sa maglisod og katulog. Musa,
Ngano mag-antos man nga pwede man masulayan ang pinakabago 5% nga epektibo. Ang Dragon Fruit Gold 700 mg 12-in-1 capsule para goodbye sa giantos mo nga balatian. Available sa tanang branches sa St. Teresa Pharmacy o sa tanang duol nga butika sa inyong lugar. Hanap mo ba hard sa performance? Hard sa gana? Hard sa sarap? Lakas to the max? Hardmax Extreme Coffee Mix. Makapagana, makapadasi. Hard mama. Hardmax. Maka-improve sa workout sa atong performance of sexual activity. Makapamaba sa high blood pressure o mutabang sa pagkontrol sa atong blood sugar. Makapamaba sa mga hubag-hubag sa atong lawas, sa mga joint pain, labi na ang arthritis. Makapaboost sa atong sexual energy. Hardmax. Hardmax Extreme Coffee Mix with all kinds of ginseng. Mag-hard mama. Extreme na. Cuatro minutos suman sa alas 8 sa kabutagon kagapong adlaw gi-turnover ang pipila ka mga sakyanan o mga kagamitan alang sa mga buhatan lokal diri sa syudad sa Tanay. Gipaygayon ang briefing dito sa may Roman Catholic Church aron na mao mga sakyanan magamit aron ma-deliver ang efficient o public service sa mga katawan diri sa syudad sa Tanay. Ang bag-o nga pick-up vehicle ang giturnover kini ngadto sa market sa supervisor office nga gipanguluan ni Dr. Maria Emily Aguilar diin gitumong kini haron madali paspas ang mobility sa nasoy nga buhatan o pagmonitor sab sa ilang mga trabaho bilang ana sa may market operations office o dugang giturnover sab ang dugang nga mga heavy equipment nga ubos usab kini sa City Engineering Office ni City Engineer Danny Luzon aron mas bulak pa ang ilang pag-alagad sa katawan sa mga infrastructure projects o pag-responde sa maintenance nga gikinahanglan katap sa dakbayana sa Tanay. Kahing lokal nga balita. Nakahatag karong daw kabalaka ang padayon nga mga pag-exploit sa mga pipila ka mga kabatanunan sa social media sumala pa ni Negros Oriental Vice Governor si San Fritz Diaz sa iyang pamahayag idatong nakalabay ng adlaw Lunes. Ingon nga doon ay pipila ka mga teenager nga gibayran aron maghimo og palaway nga mga content online. Apan sumala pa niya gina-record sa mga suspect o gamiton sa maong video aron hulgaon pangayuan og kwarta ang mga biktima. Usa kini ka porma sa online blackmail. Tiyag usab ni si Ibutiyag usab sa nag-report sa kinila sa National Bureau of Investigation o NBI o una nang naabot sa miaging adlaw sa probinsya director. At pagdawon ang pamahayag ni Negros Oriental Vice Governor si San Fritz Diaz. Dagan na nag-exploit ron sa mga teenagers, especially kaning social media. Like, mayroon sila para may kay mo storya ba? To do 60 nga post like that or more than pa, magkadako. Siyempre na may time siguro matime sila. Yung record or di ay. After i-record, murag, tawagan sila ng di yung mo hatag certain amount na mo ni pagawas. So na report ni sa NBI, na report ni sa province, sa previous pa nga provincial director. So ato nining follow-upon, kaya na may kwan si Angel, ordinansa. So ato yun yung pa-follow-upon kay kanira ba ang ga-expose nga taga-Dumaguete ra ba? So atong pangutan-tanawon unsay daga na ato, unsay daga na. Magkadto si Negros Oriental Vice Governor si San Fritz Diaz namin kini sa mga lokal nga balita aktol sa regular session. Ang Departamento sa Agricultura Regional Field Office 7 o ang Regional Agricultural Engineering Division uban sa koordinasyon sa Municipal Agriculture Office dito sa may lungsod sa Valencia, ipagyan kini pagsusi o pag-validate
sa usa ka nursery facility sa Cagao alang sa kooperatiba nga gitawag og MAPLA kun malaunay Farmers Livelihood Association o sa PALFA or Vegetable Nursery Facility sa Palimpinon Farmers Association. Ang naasong mga kalihukan aduna kini pundok gikan sa Department of Agriculture HBCDP nga ubang mga pasilidad diyon tumong aron masuportaran ang produksyon sa maong tanom o pagpalig-on sa panginabuhi sa mga mag-uuma. Ang maong activity ang gitungong kini aron mapakita nga gisunod ang mga giya nga gisitar sa Department of Agriculture o ang pagsasusi o andam na ba ang mga pasilidad nga alang sa turnover ngadto sa maong mga asosasyon. Ang maong nga pag-ekipisyon nagtumong usab nga makita og lingon ba ang maong structure, kompleto na ba o pagpaandar sa kinatibong andam alang sa maong operasyon. Katapusang lokal nga balita. Hidden treasure sa lungsod sa San Jose ang nagpanapusod kini nga gipahigayon kagabong adlaw dito sa maong nga lungsod. Nagpalapuson ang maong okasyon kagahapon adlaw nga diin gidiskubre nila ang gitawag og hidden treasure sa Marine Sanctuary sa San Jose Negros Oriental. So bahala pa sa pamahayag ni Vice Mayor Inoy Rinasya nga diin nakita dito ang mga hidden treasure sa Marine Sanctuary nila ang diin nagpagdaghan sa klase-klase mga isda. Diin nausap dito ang kita nila dayon ang gitawag og lobster, giant clam o mga isda o mga corals nga bagong natubo iyaron sa dagat dinig paguman sa road widening sa maong nga lungsod. Nakog epekto sa og malabo ang paggayon o road widening sa maong lungsod. Diin ang ilahang kabala kaniadto ang ilahang gimonitor o giampingan nga black tip shark nga diha sa may lungsod nga makita ra gyud sa pabaw sa mga pabaw nga area sa seawall. Diin karon di nagkuna sumala pa ni Vice Mayor Rinasya ani ato ang paghinabi kaniya. Una, wala na, nahadlok na rin sa una na before widening, makita ng dagat. Pero sa pag-widening na, murag nahadlok nila mga wala. Tungod kay nahimig ng lubog. Talk about mga pilat na kilometers na nalubog ang dagat. So nahadlok nga pag-widening sa kalsada, mga wala. Pero talayos Ginoo ang mga corals na nubog ito, nindot kayo, daga na kayo. Nakita na ninyo sa among mga pictures, kamera sa ilalong sa dagat, na huwag yun na unsa ang among sanctuary. Na kayo makita nga isda ito. Ito balikot ang siya. O ganito si Vice Mayor Inoy Rinasya sa lungsod sa San Jose, Cebu nabi sa One Heart Radio Balitang Tulo-Tulo. 12 minutos naman sa alas 8 o karon sa National News. National Report. Si kani kongresista ako biko party list na nahimo na nga fugitive Saldico ang karon nagtinguwag political asylum dito sa nasod sa France. Mao kini pamayag sa Malacañang kagapong adlaw. Kinihuman ang Philippine delegation dito sa Prague nga kumpirmar nga si Saldico wala na dito sa kustudiya sa SICA authorities. Matud pa ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro nga ang Department of Foreign Affairs ang nakadawat kinig kasaligan nga tinugan nga si Saldico ang adunay pending petition alang sa political asylum dito sa France. Matud pa ni Attorney Claire Castro nga siya nagangyo nga i-transfer ngadto og karon ana naubos sa jurisdiction sa French authorities. National Laing nasud nun nga balita, nanawagan karon si Senator Francis G. Escudero sa gobyerno gamiton ang 30 bilyon nga pundo gikan sa Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF aron makaprotektahan ang mga mag-umabatok sa epekto sa El Nino
o ang pagsaka sa presyo sa krudo sa kalibutan. Matod pang si Dos Cunino, adunay 15 bilyon nga pondo nga gitagana alang sa other priority programs ubos sa rice tarification law nga pwede gamiton sa pitong nga programa sama sa dugang financial tabang o pautang sa mga para sa humay o mga proyekto sa irigasyon. Ipasalamat na sabi Senador Escudero nga dili igo ang panamtangan ayuda lamang kinahanglan usab kini iya o aniya ang mga dugang nga solusyon aron mapalig-on ang produksyon sa agrikultura o pagpatabangan ang mga mag-uuma nga makasugubang sa hulga sa hulaw o mahal nga lana samtang gisukda usab sa Department of Agriculture ang paghatag og 10 bilyon na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folks Program. Ialom ni nakadawat og 2,300 pesos matag mag-uuma og mangisa nga makaabot sa kapin na 4.7 milyones ka benepisaryo sa tibuok nasod. Ila usab sa Department of Agriculture nga kini nga ayuda usa lamang ka panamtangan nga tabang batok sa pagsaka sa mga presyo sa krudo nga nagpadayon usab ang ilang pagpangandam tungod sa posibleng pag-abot sa kusog nga El Nino karong tuiga. Sumala pas pag-asa adunay 79% nga posibilidad nga malambo ang El Nino sa pagsugod sa bulan sa Hunyo karong tuiga o ginaumang nga magdala og taas ka panahon sa hulaw, kakulangan sa tubig sa irigasyon o pagkunhod sa produksyon sa humay ug mais. Busa giingon ni Senador Escudero na importante nga mapalig-on ang kapasidad sa mga mag-uuma aron makapangon o makapadayon ang produksyon aron mapadayon ang lig-on nga supply sa pagkaon bisan nga kalisod nga kahintang sa atong nasod nga Pilipino. Report. Ang Bureau of Internal Revenue or BIR ang gimanduan kini nga mupaygayon og mga tax audits sa Vice Presidente Sara Duterte ug si Embana Attorney Manasseh Manscarpio taliwala sa impormasyon nga gipresentar dito sa impeachment hearings batok sa naasoy nga opisyal na nagkalabayang semana. Matod pa sa BIR, ang ahensya gimanduan sa pag-issue og letters of authority nga mohimo kini tax audit sa nasampit nga mga opisyal. Ni padayon ang BIR nga ang maong kamanduan nga mag-issue og letter of authority na kabase kini sa third party information lakip na ang impormasyon nga nakuha gikan sa Anti-Money Laundering Council o sa gikan sa Ombudsman atol impormasyon nga nakuha atol sa maong hearing against BP Sara sa iyang impeachment case. National Report. Sports. Magandang mga Ang nagunang team sa PBA nga Rain or Shine o NLEX Road Warriors ang magtigi kini alang sa liderato sa Philippine Basketball Association Season 50 Commissioner's Cup sa may Ninoy Aquino Stadium karong adlaw Abril 29 tuig 2026. Magbangga ang duha kunyang alas 7 sa gabi alang sa main game. Chikahan ng Bayan. Ito ang Showbiz Balita. Sa itong showbiz balita, ang tulusab kini sa Hardmax Stream, mga palit sa labutika at parmasya sa inyong lugar. Paabot nga mulubwa si Senador Robin Padilla sa pipila ka mga episodes sa serye nga Blood versus Duty. Gikan kini sa Senador gumikan kay wala makaligis ang oras sa tiping hiningat to sa schedule sa trabaho niya sa Senado. Ang Blood versus Duty kay gituhunan nila ni Richard Gutierrez, Gerald Anderson o Barbie Imperial, Villa Padilla o Baron Dreiser Sandin Anadia. Ang na to ang maong
versus shooting ni mga panakunan sa partida ni Robin. Mga showbiz balita. Chikahan ng bayan. 18 minutos suman ang alas 8 o kato naglangkob sa itong Major News sa balitang tulo-tulo ni Ening Merkulis ng edisyon, April 29, tuwing 2026. Kinilang niya po ng inyong tig balita, Roy Ibanez. Babalik niya po ni Kabus nga tig balita, Rudy Pinies. Balitang tudo-tudo. Sa'yo lang ito nitingog. Yan ba? Maria Margarita Aguilar Limbaga is watching live. Ang kargardor ron kuya 600 ang tunilada. Libre kaon na basta masulod ra ang truck. Pag dili masulod kuya mas mumahal ang tunilada. Kuya karon ang tag-iya sa tubo ego na lang muhipo sa tubo kay mahal ang kargador, mahal sad ang tracking. Ug bariyas ka magkalisod jud kanya pagabot dito imong tubo katis pa. Ego naman kas bagaso. Dili basta-basta mga igala, mahal kayo ron. 600 per tons, no? Sa ato pa mga igala o imong truck nga giabangan, kaya mabang mag-truck, wala kay truck brake, yan na kay kanong tubo. Lain pong abang sa truck, lain ning sa mga tao kay por tonelada man, mukarga rog 20 toneladas uri ng karga sa usa ka truck, mga 10 wheelers. Kunya matun pa niya, masulod. Huwag dili masulod, gihakoton mas layo, mas mumahal. Yung na. O mga 600 per ton, kunya mo kargag 20, pila may sol anaron? 20 times 600, 12,000? No? Ang O mga 20 tons ang kargas truck sa tag 600, ang babayad anas tag iyas tubo 12,000. Kunya dunay na pila na ako sa katans, pre? Pila ka kilo? ha? Pila na kilo? Ko matimbangon naman na siya. Sika ko naman nagtatsa. Dili, kaya naman tapas sa ari kas tapasiro. O 11 na karga tapas man ang kadaganan Dios. Inig tapas na karga. Ano say, kanang pagtubo pa? Gani. Ang muda? Tubo ba? Di pagkarga nimo na sa 600 kuno ang tonelada. Tonelada. Sa ato pa, og ang truck niya giabangan mukargag 20. Imo nang times 20 tons times 600. So makabayad og 12,000 ang tag-iyas tubo. Bahino nagpulo. Di na sila tag 1,200. Hinog ba? Pulo? Oo. Na sila 1,200 sa Oscabiay. Makabiyay kadua. Arang-arang naman. O niya mato pa sa itong texter, og sudlonon, layo ang truck, ang tubot orang dito sa layo, hakoton. Mas mamahal. Libre pagkaon. Niya ang tag-iyas tubo, bayad pas truck. Pila may kuan, pila abang. Alin, no? Maunang si Konsyal Tikboy Salma, nagyo iyang mga truck. Niya doon na po ikaw galing mga tao. Kaya mag-abang siya, mahal ko na yung abang. Abang, abang, uy. O muarbis ka karon o tulog ka truck ra, alkansi. Kinahanglan mag-minimum ka og 5 ka truck. Gamay rin dyan po na 5 ra ka truck. Fansyon. No? Kinahanglan yun nga muarbis ka tubo. 10 - 15 Ka truck. Mula ka tunin eh, pre. Mula yung hanggat tunin mag-isay. Sa diway na policy. Wapoy. Pag-tuloy, full. Ford Bulia? Kailan? Yung service? Kung kita ugamit sa dosi, sa maning politikuha ni Agi, ay! May buntag di ay ni Anthony Mag-Insay, ang representante sa
board member po. Dagan siya board member, pre. Ato yung mag-itsay. Sa DYWC. Muna yung representative sa media niya po. Dito na sana yung pre, ang mga board member. May-interview siya na lang interview. Atong suportaran yung atong kita sa media, atong suportaran atong mga kaubas media nga mudagan o posisyon sa politika. Sweet po ni. Atong amigo. So, ginagmay ra kag bali na uban ni pamaligan na lamang. Pananglitan do na karoy tungas hektarya o sa hektarya ang gitamnan ni Bugtubo. Imong ibaligya kay na may mamalit og standing cane ba. Na may mamalit na. So, mao na siya may tabuan na ilabi na wa kay truck, wa kay tao. Okay? Mo namang ibaligya na. Oo. Suwid-suwid ra ng uban bisan og 2 tulura ka truck alakan si gyud. Kuan ra pag-estimate na Fancho, duwa ni ka truck. Nya agag may pakayo kay abono baligyan naman ni. Alakan si gyud, alakan si gyud kago, no? Ando. Ari ka ba hektar sa tangiyon na do na kay 2 ka hektarya. Paglantaw nimo apulo ka truck baligyan na naman ni. Baligyan. May ato na ka dito ni kuan, ato amigo diya nga mamalit. Kailangan na 2 ka hektarya. Mga kanagana, mga 15 na gana, 20 ba nakatrak? Palitan na laman na. Laban ng ulo pangitag tamo makatapas. Kaya, usay ka ng majugan. Tanaw na dito. Sige, tara may daya kuan. Pero na nato nig mao na. Kuan mo na, ingana na ron. Di siya na yung paggaling, siya na yung patapas. Ikaw na lang kabudawa. Oo. Tagiya. Kwarta, nautin ko na niya. Imong tanawon nga magkinansar ko kagamay kay makakaon ra ba? Nya kana po mopalit po standing cane. Muginan siya magina. Kaya doon naman sa sakinan, doon na po sa mga tao. Di mo ra pa sa kasindero. Kaya doon na karoy truck di karga, doon na kay lumbid tulo. 2 ka buok ng truck di 5. Nya na kay tulo ka grupo. Nya ang kada grupo tag 10 ka tao. Nya mo man ang gigalam. May tapas ug wala. Mga man mo nagpartado, may lang pero sir. May prima. Ready ha kaya sunod bulan tapas na. Pila mo kabuk dito? Pulo. Kamu dira 15 kabuk sir. 2 ka grupo tag 15 ka tawo ari mo sa lumbid. Tag 21 22 toneladas ng karga. Nya namalit ka, nanaka dagang napalit nga standing game. Wala na ka hektarya imong napalit. 20 hektaryas na imong napalit, ready for tapas. Ana na siya. Wakay wala man kay katuban wala kayo pero na kay mga tao. So ginansa ka. Paggaling dito sentrali mo ngalan ikaw may mabuhat dito. Nya, may promedyo. Ikaw may mudato. May mo. Ha? May mo. Promedyo. Kama na ko promedyo may term na. Dili ka na. Dili mo ko plantado pero nag-auban ko og kining Sasa na ka gawin doon. Wala gina sa kaya ng mga nagtanong og tubo ka mga sindiro. Mo na ka bintang. Mana ka ni tunog ka na. Tas lagi na promedyo. Promedyo. Tawag nila. Usta kita man sa kanto klaro nga kuan. Kanya Klaro jud nga Bisaya gyud. kuan sa tawagan na kanang ang at mga nakatis man. Puskatis. Unsa may ka sa mga nagtanong og tubo unsa may Kaya may lakad nga inter bala. kana promedyo meaning taas og grade ba taas og kalamay. Mayog promedyo na siya. Ngayo gawas ang kalamay ba? Og maminus na siya, namo gud sila. Namo gud taripa sila. O pila ka tonelada ang good harvest sa usa ka hektarya kay research. Kay sa doon naman na sila country. Acre mo yung lapod. Nangana sila, dirig kapila ka ano, o kuan. Pero doon na na sila kuan kininiong sa usa ka hektarya o pila ka bag. Pilbags man na ilang kuan na kanang maayo o kanang promedyo.
Yung bumaba na sa taripa, alakan sila. Yan na sila ko nag-iisbayan ko niya. Na sila. Okay. O pila ka ito, pila ka sa ako Pila ka sako ang kalamay. Gayon sa presyo ato nagwala sa magbari magwala sa presyo. Ana. Pero ang buwan ng estimated na mo yun na. Kanang kalamay kuan mahalag. Nana sila gitawag na tong threshold. Kabagtanaw na nila nga tubuan ni. Yan po yung sa nakoy kay tires dito. O siya sige, makadisito. Kana mamalit diya og standing kabalo na pare namalit magbaboy ba? Kana dubabay. Kana 80 kilos ro na. Kana na. Inana siya. Sa mamalit og tubo o sa sindiro kay na sila nga kani karyani magkaginansya ko ani. Kabalo na sila kanang mga plantador dito na. Okay, pila kita siguro na pila del mehoy mo ba? Estimated tayo. Ayan. Kaya nga dapat ako yung mga pulo hektare dito. Ya, mo galit pila hectares. Meron nga nakoy pulo ka hektare ro sigurado na kay mayo man og agiro ng tubo. Wa man may sobrang kainit. Wapoy pistero mga kanang pangdiwang ni tubo. Eh sakto ulan, sakto init. May balatay na dadyo abi na ako pre. Pero sa hektar magaling diwang mga mga tuburo so alakan siya ng kuan kining pagtanaw ra sa panggalingan na yun ay Olimpio na lang ang ng hektar Olimpio na may 200 siya sa akong kalamay ba ito ka diin kung diwang na ros mga tubo Kanang maingon ng mga plantador nga kansi. kasi Ego ra kos bagaso. Okay, bayran na ko sentral ng bagaso hasta ng molasses. Waran kas kalamay tabla ra. Mereka mo nga ala, tabla ra kos kalamay. awis bulan Dire ko sa bagaso ug molasses. Ana sila na. okay so wala lagi tayo oras alas 8:09 sa Buntagon. Salamat sa inyong karay pagpapinaw sa to malit ng tundo serbisyo publiko sa adlaw nga Merkules. Kilagyapon si Ronly Piñas Mingod kaniyo ay hunaw na ikaw na mga nagsanga kay mabot gyapon ang panahon. Ikaw manglalag mapawas ng kalibutan na kini ang tiog sa tapos anak sa una ni Sigod pa ang adapted siya sa Barangay Leviticus. Salamat! May butag kanatong tanan, we trust in God, amping kanunay ug uswag tanhan. Singalan sa itong mga kauban sa Technical Department o sa Soundstream Broadcasting Corporation. Kinilagyan ng iyong alaga, Droy Ibanez, manamilit sa Panginoon. Ang pagkamatarong mo'y magabayaw sa sakan na sa dapan ang pagpagkasala. Mo'y pagkapukan, ining nasura. Salamat, mayong bundag na itong